text og Julin, oh. Kung silabot na ko og na kay Tix og Julen. Kuya, anjo ka bulante kay wa kay text og Julin. Di naman gud na uso ng Tix og Julen karon god. Lahi naman goy uso karon. Kay wa may text og Julin. Ikaw me, maanhira jud ka dirig manghinambog ba? Wala gihapon kay pagbag-o. Otro, pugay ka bulantoy, hambugir, pugay kag nakaimuha. Kanus amo na ko ng hambog sa imo habe. Dagan kay kag pasumangil bulantoy, kuwa jud kay kaya, wa jud kay kaya. Wa man gani ko ng hinambog ng nga bag-o kay akong motor oh. Sinaw kaayo. Ikaw sigag paghambog ana imong Julen og Tix. Unsa man taon na di naman na uso ron. Binata man gihapon na imong tirada. Hambog ni mo bulantoy, mura man nagimuhang motor. Ako ang gining motor me. Naman ganing susi oh. Nalagi kay susi pero di man kakabalo mo drive. Unsay dili. Grabe migin akong istroll dito sa kasagingan oh. Kusog kay ko padagan. Kung kabalo ka mo drive bulantoy, pasakyad ako be. Kamahal sa gasolina karon me nya pasakyon ta ka. Bahala ka diha. Be. Sos, kaburit ni mo bulantoy, ay di jud ka kabalo mo drive. Kahawd na ko mo drive. Ni banking gani ko dito sa sapa oh. Hapit ko dito maugbok. Kuyawa ni mo bulantoy no. Pasakyan ako be, mo na ning text og Julin. Unsa man taon ng Tix og Julen me ay. Pambata man in taon na. Kini akong motor nga pang pro man eh. Bulantoy, nakoy duha ka kindi diri oh. Pasakyan ako si motor. Ganahan ko na nga kindi me. Paborito na ko na. Sugot man ko nga pasakyon ka. Pero diha lang ta sa duol oh. Mag-stroll. Darang kindi bulantoy oh. Sige, sakay. Diha lang ta sa duol mi ha. Sige, bulantoy, nainay lang ha. Sige. Dira tami. Kay duha naman ka kindi mong gihatag. Sige, bulantoy. Bulantoy, bro, maglami pa isa kayo oy. Ato tag sapata dito magbanking-banking. Wa naman kay kindi. Unsaon man nato naron. Bulantoy, hulata ko diri ha kay magkuha kong makaon ato tag sapa ron. Sige. Bulantoy, daghan kay kog loop bread oh. Ambi na ng luprit ni. Kay mga tunatag sa pa. Pakipunta ka sa kung bangking ka dito me. Ay, yaki, nawala mong motor dire. Piti, din na si Bulantoy ron. Sige, drive na kami ha. Sige, Bulantoy. Bantay lang yung ka Bulantoy ka ron. Diri ko nagbangking nga sa pa me. Pakitad ako sa mong tricks, Bulantoy. Sige, naubsa. Kay bangking ko ron. Bulantoy, kaya ni mo dara pa sa kaon ng motor? Kanang sa may siminto diha, pasubida. Kaya kayo oy. Bulantoy, pasubidado mong motor dara, tagaan ti kag 100. 100 sabi. Unya na ini, gumani mo subida. Bantay bito ko di ka muhatag ha. Hoy, Bulantoy, nga kita dala mo ng motor. Ni si mi manggod. Siya may nag-ingon nga manganhi daw mig sapa. Tay ka. Ulat ako, uli sa balay. May ang 100 sabi. Ayahay ni mo no, sa balay lang ka.